Hello, hello! We're live! Mayong gabi mga kabisaya. Kumusta naman mong tanan? Diha! Welcome once again sa atong Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako si Ate Binky, gikan diri sa Ontario, Canada. O syempre, dili kumpleto ang atong Monday to Friday nga Night Talk. Kung wala ang atong kauwan, ang atong pinalangga nga Ate Gilma from Edmonton, Alberta. Maayong gabi kaninyong tanan, Ate Binky, maayong gabi ug maayong gabi sa tanan natong mga kabisaya wherever you are in the world. Nalipay kayo mi nga nakauban napud namo kamo kaarong gabi huna. Yes. Okay, dinhi simpre ragud kaayo ang atong tumong no, magistorya ragud ta nya, magkatawa nya, magsilabangay ta, di ba ate? O magdinasigay og mga real stories ni ato diri atong hisgutan, real life niya. Atong family, atong pagtuo, life, you know, ang life in abroad, labi na gid kinang kami ni ate nagniami diri sa layong nasod no. Ug usahay gaming katawa ang kinahanglan lang gyud nato no para ta maligre, di ba? So, kuhaan yung kape diha og tubig ba or tea o feel comfortable lang gyud mo og appeal pud mo sa among conversation ni ate. Comment below kung asa mo karon magtanong. And if this is okay ate, so ikaw na pud ate, and if this is your first time joining, welcome kaayo. Okay? Yes. Ready na ta? Sugdan na nato ang atong chika karong gabi una. Yes. So, ang atong topic karong gabi una kaning naagi ta sa halayong dapit no, mag-ingon ta nga kamusta na gyud ka, pero usahay no mag-ingon ta nga okay ra kay ingon ka nga strong ka permi pero kapoy pud usahay, di ba ate? Kanang Oo. mag-ingon ra gid ta nga okay ra pero kapoy para karon nga adlaw no, I was just hurrying up like oh my god, what I'm so happy and excited nga na ako karon mag-uban na pud ni ate Gilma no. So kanang tanan nagtuo nga strong ka pero wala sila kabalo nga usahay. Yeah, deep inside mahilak gyud. Gusto ka mahilak ate. Yes, murag nagkahilakon pero saon man naman tay pangandoy good. Yeah, Ginoo. Nangandoy man pod gud ta. So kanang homesickness ato jud ang gikuan. Ato jud agwantahon jud na. Maugid na Ginoo. Karon lagi makuan ta. Makuan nato ang ato ang gusto nga mahitabo sa atong kinabuhi. So munang giingon ate nga magpaka-strong gid ta no para sa ating okay kung lahi ra gid kaayo te nga naa ta diri makumpara na magud nato kino kun naa ta diri og naa ta Tinuod jud. di ba ate unsa may imong ikasulti ana no Kay sa una god moingon ta na there's things nga gusto naton mahitabo pero wala ta kabalo kahibalo og unsay atong himuon buhaton di ba? Tapos moingon ta na maayo na lang pod og bisag layo ka and then you can help. Yes. Di ba? That's a very good feeling na lang. Yes. Maun lang konsuelo lagi namo nga naami diri kay kung unsa may problema dito then we can help. Pero at the same time naa lang jud mi kanang kuan kami baya no homesick man pod mi. Kaayo ate gid no. That's the number one feeling. Gi-fight jud namo before nga makaabot mi na Pila ka katuig te nga wala ka uli sa permiro ni mo abot sa Canada? Pila ka first na uli naman ako dugay baya. Pila ka tuig ako tin napulo ka tuig ko wala ka uli. Really? Yeah. Sobra pa des kas ko Lagi pila mga katuig wa ka uli te. 10 years is too long. Di daghang kay kog mga mo na lagi giingon lagi te nga kanang gusto ka pero usahay wala man gud sila kasayod nga kanang unsa gid ang life nato diri no. Mao lagi pod. Tinuod pod jud. Nya Mao lagi. Ni usahay bitaw te no. Mo nang giingon nga atong topic lagi karon nga be strong murag mag-iyon na ta nga okay ra ko pero usahay no makahila kang kapoy naman ko. Mao lagi bisag saon ka kapoy lagi mo kuan lang jud ta
dili man ta diri gud ti pwede nga mohunong. Di ta pwedeng mohunong tinuod yun. Oo niya. Kanang bisan, di ba ate, bisan ikaw karon naa na ka sa retirement nimo. Usahay kanang naanad bangkog ka nga mohimog something bitaw nga kanang bitaw ganahan nimo te, di ba? So, di ba Yes. ganahan kang luto-luto, kanang di nakaunta pero ganahan man ka kay usahay naa na sa imo ang passion ba, no? Tinuod, ma-miss pud na nimo pud ang atong gibuhat dito sa atoa sa Pilipinas kay laliman ka kanang di ba hapit na pud na ang kalag-kalag sa tuwa ba. Giingon nila nga kuan undas baga sa kalag-kalag pud sa tuo sa mga Bisaya mo or whatever. Bibo man ang ato dito sa kalag-kalag no kay kanang Yes. yung Yes. ang daghanan mo Magluto jud kag kanang kuan ba, kanang pilit ba. Kanang pilit bitaw magluto ka na sari-sari na klase. Sari-sari jud na klase. Pero ate kinahanglan gyud nato nga magtuon ta og pahulay sakay sa akong kaagit nagtuon gyud ko og pahulay kay kanang wala may nasayod unsa gyud akong nagian gani kay kung ingana kita tino mag-ingon ra kita nga okay ra bisan dili ta okay di ba Dili okay, yes. di ba ka I'm trying to hide something inside you nga you don't want other people to see you nga kanang kuan ba ka ba kanang dili ka strong. Unya strong na lang jud ka. Unya pod te usahay te dili ta ganahan nga nato labi na kita layo no di ta nato gusto nga mag-uol pud sila nato og naunsa na. Yes. Diba, kay daghan man pud ang mag-uol tungod sa imuhang sa atong sitwasyon dire. Yes. So, mao na nga magpakaligon kay kana sila pod magtan-aw sa atoa maluoy po na sila no mag-uol sila so kita aron dili ta maghatag sad sa ila nga mag-uol magpaka ingon kita okay ra kay ko pero sus di ay no you know ingon ana gid ta no pero kinahanglan gid ta nga motuon o kana bang pahulay kay sa ako nga sitwasyon kung dili ko magpahulay dili ko ka keep going you know. Yes. Tinuod jud na kay ang atong lawas mo breakdown pud na murag mura lang yun sakyanan pud oy bisag makina itaw bisag makina ta breakdown lang pud ta mao gani tino. Yes. Unya usahay ti kana bitang na munang nindot kay ti kani atong programa nga nata sa Facebook no kay kada bitang ang imo bitang mga pamilya nga naa sa halayo makakita man sa imo di ba magkiling-liling. Yes karon ay yes that's the one thing sa una Skype pa man di ba? Skype Skype bitaw no. Yes. pero kan namahin duman jud na nako. Nya kay natapos natiwas ra tong Skype di man ko kabalo mag-Skype day. Oo. Mo ba? Yes. Yeah, but now I'm learning kana lang Messenger. Masa itublok ra na nimo na maistorya sila no. Pero sa una no. Karang Skype ba so istudyohan ako. I don't have patience that long time ago. Pero karon lagi no, nga nako nga naman na sa training. Nganong di man anako eskwelahan oy. Di ba? Kanang naa pa ba Skype karon tinga kuan nga. Murag wala na. Kaya tanawa ang atong StreamYard mura man Skype. Yeah. Do you see that? Yeah. Uy, tay pa kay sakay may ikaw man di ay so hi, shout out sa nagtan-aw kung asa man ka karon. Yes, asa man mo ron. Just alert us kay para makita-anta mo. Sige, pag-comment pod mo diha kung asa mo mga igsoon o kuan yun no kay kanang kini nga mohang programa ni ate kuan ni siya just to inspire you all kalang labi na kana bitang mga nasa gawas ate no nga kanang usahay kita mag-ingon ra kita nga okay bisan dili kita okay di ba? Mao lagi way mangumusta. Naa gani mangumusta nga taga ato mo ingon man dayon na kay kwarta po makubi. Mao na manay kuan ba? Pero ti sa kanang
natun-an ako sa pagdagan sa panahon natun-an ako na siya sa una ko kay dali magitamalungino kay ingana mangita sa ato magtinabanga ano. Bitaw po. Abi na tong naikwarta sa una. Sa una day po. Abi na ko kotong mga naas layo. Naa na sila ikwarta. Wala jud na nako na kuan na. Wala jud nako napatunayan nga ingana nga kanang nakuanan ba na hibaw-an nga kana di ang nasa abroad. Dili pud ingon nga huy wala na sila sa abroad na sila ikwarta. In different places, different food ang ato ang style of living. Yeah. Adto ka dito sa lain nasod na kanang nasod na kanang all in o ang gasto nimo wala kay gasto ba kanang wala kay bills. Pero ang anhin mo sa Canada, you just have to try it. Ang tanan nimo dire may bills. Bisag imong baby, mao na ingon sa gobyerno nga kung single mom ka, na ka diri sa Canada, kuanday na kay support gikan from the government. Nang ano, bisag imong baby, naa na nay bills. Right. Yes. Naana na sila ang panginahanglan nila grabe na sila. So kung single mom ka, they think you are fortunate kay naa kay kuan na kay support sa gobyerno kay may support kay naa kay bata. Wala lang pud sila kahibalo ang support sa gobyerno sa imong anak. Taman ra jud sa iya hapon. Yes. Yes. Ano sila ayaw mo tuo sa mga ingon ana na giingon sa iba. Agi man gyud ka ana ate no. So, yes, naagian po na nako. Siyempre na ako isa ka buok anak. And then I become single mom. Pero bisag lagi na kay support from the government. Husto lang jud na para sa imong anak. So naagian na nako tanan. And then for now he has grown up, so it's good. Yeah. Right? Yeah. Kay ingon man nato sa atong sa atong bisag kinsa na tawo. You have storms in your life, okay? Pero ang storm lumalabay ra. Yes. Na-adjoy breakthrough. Na-adjoy mo abot sa imuha na maayo nga kuan. Yes. Because God sees what you're going through. Yes. Sa mula mo salig ka sa Ginoo. Kulang lang ang imuhang pag-ampo ug pagsalig sa iya. Yes. Ang imong paningkamot, di ba? Kanang atong mga gihimo atong ihalad sa iya ha. After all, dito masayad ug mao di makaginhawa pa bata na unsa naman ni. Good yun. Pero abi nimo, syempre magkuan mo jud ka manalangin jud ka, mag-ampo jud ka. Nga the following morning, you go to bed peacefully and you can wake up peacefully. Yeah. Because you know there's God. Yes. Right? Yeah, importante gyud kay na si ate. Sabi to ate no mo nang kita te mo nang mga kaigsunan no, the one way of saying hello, kamusta mong tanan diha kay kanang bitang naa bitaw mag-check sa imong amiga. You feel better, right? It is a big thing. Yes, it's a big thing. Ingnon ko mong tanan. Asking someone how he is doing or she is doing is a big thing for her. Ayaw lang pud pangutang kay it's a joke. No joke. Di nakatawa ka. Kanang bitang kanang malipay na kita na yung mga monster sa ato niyo. Nya say kan makita nga nadumduman ba ko. Say no ana ta ba pero mo sa dito maguna-una na lang ingon ana tino ka nang magpakaligon pa kay ingana gid ang yes dili sad ta kada isa sa ato po daghan kay taog mga challenges. So nindot kaayo nga kanang we start from our end na mga mustata. So mga kapitbahay, kamusta mong tanan diha? I hope everything is good. So kuan lang nang imbitahon gud mo namo dinhi Ate Vilma. Join with us. Kay aron kung naabi tayo mag gusto maki-join diri we can invite you to chat with us in our live stream. Okay? Let us know. So naay 2 ka milyon nga naglantaw nato Ate Vilma. Yay! Congrats sa 2 ka milyon. Okay. So make a comment below
Okay, so karon ang among pangutana sa inyo ha, karon kanang Mhm. kung kumusta gyud kamo? Kamusta gyud mong tanan? Kaya bitang usa ka tanong ida okay ra no? Kay Mhm. unsa may imong kay kanang kami sa amo ni ate experience kay bisan din dili okay man okay ra kay dili mi gusto nga mag-uol ang among mga minahal sa kinabuhi, di ba? Yes. Mm. Yes. Kamo unsa may among pangutana, unsa man pud inyong tubag? Okay, i-share pud ninyo unsa inyong Yes, kumusta oo, namang tanan? mm. I-share Mahibang pud ninyo. yes, pag-share sa inyong mga, hunahuna or pag-share sa inyong kung unsa may inyong maisulti kung kumustahon mo sa ubang tawo. Yeah, yes, Mhm. yeah. Yeah. So, we Okay, want so yeah, so nindot kaayo kada gabi ini among programa ni ate no, Monday to Friday ni siya. So, ah, ah, comment lang mo diha kay kanang kay amo aron kayo tubag mi sa inyo. yes, di ba? Yes. Yes. So, mga kabisaya, murag paspas na gid kaayo ang oras no, basta malingaw ta no, di ba ate? Salamat Mhm. kayo sa inyong sa inyong pag-uban namo diri kay naami gid tay naagi tay viewers nga nagkuan wala lang siya nag-comment. Salamat kaayo kun asa man ka Yes. comment lang asa o salamat sa pag-uban namo karong gabi na mga Aha. kaigsoon. Okay. Daghang salamat sa inyong comments, Mhm. istorya, Mhm. ug labaw sa tanan sa inyong oras. Mhm. Dako kaayo among pasalamat nga parte mo sa among growing Bisaya community. Yes, salamat kayo. Hinumdumi mga kabisaya, no? Bisan unsa pa atong gigikanan, giagian sa atong kinabuhi. Ayaw gyud kawad pakawala sa paglaom, no? Kay usahay dili nato makita dayon kung asa ta padulong, di ba ate? Pero Tinuod yun yeah, pero padayon lang gyud ta God is always working even in seasons when we cannot see the whole picture. Di ba ate? Dili tinuod pa natin nakita ang whole picture but God is working with us. Yeah. tinuod man. So kung nalingaw mo, kung na-inspire mo sa atong kon mga kulo kabildo karong gabi una, please i-share sa inyong live sa inyong mga amiga no, sa inyong another kabisaya ano mo grow tang tanan diri sa tong growing Bisaya family. Tama. Kita-kita na pud ta Monday to Friday man ni among kuan at programa ni ate dinhi sa Bisaya Canada Night Talk Show. Okay, so Yes, amping kanunay mga kabisaya. yes, God bless everyone. yes. Maayong gabi eh. God God bless bless and and see you see you again. yes tomorrow. Okay, bye-bye. Padayon lang kung naa ang pagtuo. Naa kanunay ug ang naa kanunay kung naa ang pagtuo naay kanunay nga paglaom. Di ba ate? Tinuod yun na. Tinuod yun na. Okay. Okay. Alright, daghang salamat. Bye-bye. Bye-bye Thank you for everyone. watching. Bye-bye. Yes.